Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaa usab kaninyo. Atong padayong iampo nining santos nga misa ang kalinaw ug kahusay sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan, labi na gyud sa ato rong mga nasod nga tensyonado tungod nining gubat nga makaamgo unta ang ato mga leaders sa kanasuran sa pag-atiman sa mga kabus o mga nanginahanglan, dili ang pagpatuyang sa pagpalabuanay sa ilang mga garbo o mga gahom. Ato sa ngiyampo ang ato mga benefactors and donors na mahigugmaon sa paghatag kanato sa ilang suporta, labi na ang sigig palit aning atong slots para makatukod ta sa atong bag-ong kumbento. Nga unta hatagan sila sa Ginoo, pinaagi ni San Vicente Ferrer o sa mahal nga Birhen sa Santo Rosario sa mga grasya usab nga ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-onon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, O Dios nga gamhanan ug maluluyon, panalipdi kami sa tanang katalagman, hatagi kami kagawasan sa espiritu ug kaayuhan sa kalag ug lawas, aron makatuman kami sa imong ipabuhat kanamo dinhi sa yuta. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang sinugdanan sa sulat ni San Pablo ngadto kang Tito. Gikan ni Pablo, sulugoon sa Dios ug apostol ni Hesukristo. Gipili ako o gipadala aron paglig-on sa pagtuo sa katawhan nga pinili sa Dios ug pagdala kanila ngadto sa kamatuoran nga gitudlo sa atong tinuohan nga gipasikat diha sa paglaom sa kinabuhing walay katapusan. Ang Dios nga dili gayud mamakak, misaad kanato sa maong kinabuhi sukad pa sa sinugdanan ug sa hustong panahon iya kining gipadayag diha sa iyang mensahe. Kini gitugyan kanako ug akong gisangyaw tungod kay gisugo man ako sa Dios nga atong manluluwas. Nagsulat ako kang Tito, ang matuod kong anak sa pagtuo nga atong gipanag-ambitan. Ang Dios nga Amahan ug si Kristo Jesus nga atong manluluwas maghatag unta kanimo grasya ug kalinaw. Gibilin ko ikaw sa Krita aron imong atimanon ang mga butang nga wala pa mahuman ug aron magtudlo kag mga pangulo sa simbahan sa matag lungsod. Hinumdumi ang akong mga pahimangno. Ang usa ka pangulo sa simbahan kinahanglan dili sa lawayon ug usaray asawa ug nga ang iyang mga anak magtutuo, dili mapatuyangon ug dili masupilon. Sanglit gitugyanan man siya pagpangulo sa buluhaton sa Dios, kinahanglan dili siya sa lawayon, dili garbuso,
dili dali nga masuko, dili palahubog, dili bangis, o dili hakog. Kinahanglan nga matinagdanon siya, mahigugmaon sa maayo, mabuot, matarong, balaan, ug mapinugnanon sa kaugalingon. Kinahanglan nga magpabilin siyang lig-on diha sa pagtulunan nga kasaligan nga gitudlo kaniya aron makadasig siya sa uban ug makabadlong sa sayop ni adtong musupak niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo, mao kini ang katawhan nga nangandoy sa pagtan-aw sa imong naong. Ginoo, mao kini ang katawhan nga nangandoy sa pagtan-aw sa imong naong. Iya sa Ginoo ang yuta ug ang iyang kapuno, ang kalibutan ug sila nga nagapuyo niini. Kay iya kining gitukod ibabaw sa kadagatan, ug iyang gibuhat ibabaw sa kasubaan. Ginoo, mao kini ang katawhan nga nangandoy sa pagtan-aw sa imong naong. Kinsay makatungas sa bukid sa Ginoo, o kinsay makabarug sa iyang balaang dapit. Siya kansang mga kamot walay mga sala, kansang kasing-kasing malinig. Siya nga wala magtinguha sa mga butang nga makawang. Ginoo, mao kini ang katawhan nga nangandoy sa pagtan-aw sa imong naong. Makadawat siya og panalangin gikan sa Ginoo, usa ka ganti gikan sa Dios nga iyang manluluwas. Mao kini ang kaliwat nga nangita kaniya, nga nangita sa naong sa Dios ni Jacob. Ginoo, mao kini ang katawhan nga nangandoy sa pagtan-aw sa imong naong. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo.
Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, ang mga butang nga makaangin sa mga tao pagpakasala mahitabo gayod, apan alaot ang tao nga tungod kaniya nahitabo kining mga butanga. Maayo pa kaniya nga hiktan ang iyang liog sa usa kadako nga galingang bato ug itambog siya ngadto sa dagat kaysa makaangin niining gagmayng mga bata sa pagpakasala busa pagmatngon kamo. Kung ang imong isig katao makasala, badlunga siya, o kung maghinulsol, pasaylua. Kung nakasala siya kanimo sa makapito, sulod sa usa ka adlaw, ug sa matag higayon moanha siya kanimo, ug moingon, naghinulsol ako, kinahanglan imo siyang pasayloon. Ang mga apostoles miingon sa Ginoo, dugangi ang among pagtuo. Ug ang Ginoo mitubag, kung duna kamoy pagtuo nga ingon kadako sa liso sa mustasa, makasugo kamo sa kahoy nga si kumuro, maluka ka ug balhin sa dagat, ug kini mutuman kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Daghan rong mga nindot nga mga punto, pero kontrobersiya sad sama pananglitan sa unang pagbasa nga mihatag og instruction si San Pablo ngadto kang Tito nga kon magpili siya mga pangulo sa simbahan or mga pari o mga obispo, kinahanglan usaray asawa. Pasabot, mga asawa kidaimi. No? Usaba yan ni, tinood bitaw na. Mao may gibutang sa unang pagbasa. Basta lang, dili sa lawayon ang kinabuhi. Nga, okay ra ninyo, mga asawa na ko? Ha? Ang sama inyong bation kung mag-agbay-agbay na kog uyab dire nya maingon ako ninyo mao na ni ang akong asawa. Ang sa inyong bation. Di mo maingon yak. Musimba pa ka mo. Labi na gyud og naay panahon di ko mumisa kay naluya sa asawa. Kaya ang asawa ba na ospital o niya, nag-atiman in town ko dito, anak. Asawan, okay mo anak? O na nga, ang ikunik ni nato sa Ebanghelyo, kining disiplina namo nga celibacy, nga dili magminyo. Gibase ni sa daghang mga sukaranan. Una, gibase ni sa kinabuhi ni Kristo nga wa magminyo, sa kinabuhi ni San Pablo nga nagsulat sa unang pagbasa nga mihangyo nga mas maayo pa ninyo nga dili na lang magminyo, kinabuhi sa mga apostoles nga wa magminyo, og si San Pedro mibiya gid sa iyang asawa aron mosunod ni Hesus, kinabuhi nga gitudlo ni Kristo nga dunay tulo ka hinungdan ngano ang tao dili magminyo, na ay kapunang daan sa to pa sterile, na sa uban gisteril sa kaning tao, ang ikatulo dili magminyo alang sa gingharian sa Dios. So mo na mga sukaranan, pero para nako usa sa sukaranan kining skandal. Kanang ningon si Kristo sa atong Ebanghelyo, kining likayin ninyo nga mahimo mong makaangin sa uban sa pagpakasala. Ang kana kunong sala mahitabo gina kay naa mayawa dinis kalibutan, ang sala naa gina siya, kay ang yawa musud man gina siya, manintal man gina, pero alaot kuno tong makahatag og
skandal or makaangin sa uban sa pagpakasala. So kung ako isip pare, sa ako lang mismong kaugalingon, maglisod kog manage. Ako ba? Ang sa inyong tanaw nako, buutan ko dili. Kamo diha, inyong tanaw buutan kay wa man ta magkuyog. Pero pangutan aning ako mga kuyog, sama aning mga driver, samang Edgar, kani sila si Remy, Nara, kana sila si Idna, nagkuyog mi. Pangutan na, nabuutan na espada. Ang una ng buhaton no, mukatawa. Mukatawa gani na, pasabot, naanay nagpahipi. Mupakuan man gani na, mo padungog-dungog man gani na usahay si Edgar. Yun siya, kita mi ni Kuan, ano ba? Dugay ng higala ba? Ingon ko no niya, napaday kang father? Yun siya, kami kapoy kuyog. Yun siya, kasustinner sa kano? Nya iyan ang isulti nga maminaw ko. Ang sabay pasabot ana, gipadungog-dungog kong Edgar nga, giagwanta na lang gyud ko niya. Ambot ni sila sa Dani, hasta ni ang magduyog-duyog na to din ni kaning magduyog ba? Way siguro mingon nos aka ni ibalhin ni paria, luos lag pangoriksyon sa atong kinantahan. Mura ra basag maigtingog, wa ra basag yun, di makamaong kanta. Ambot lang hawa sa kukibawa na. Pero sa ako pa lang ng kaugalingon, ako lang gisgutan ba, sa ako pa lang kaugalingon, galisod kog manage, nga dili ko ka-influensya og dautan. Unsa naa pa ko'y asawa, naa pa jud ko'y mga anak. I-relate man na nganhin ako, ningo man na, ay, asawa na pariya, sus, libakira ka istanan. Siging wali nga di ta magpakasal, ay, waka badlong siyang asawa. Mga anak ba ron? Napay mga anak anay, mga manuyupay kayong dako. Nya, siging wali din he. Hay man ang atong kulikta, tuan na nas mga anak na misuyo. Bisan pag magbinuutan ko, maglisod pagay kong kontrol sa akong asawa, maglisod pa kong kontrol sa akong mga anak. Unya arog maminyo ang akong mga anak, ang ako na sang mga apo, ang ila na sang mga ganing asawa nga akong mga umagad. Muingon na sad, nay mga umagad anak. Sus, tibaw ba ka? Kana anak. Labaw na gyud naa pag gyud ko'y kabit. Sao na lang. Okay, ang mga minyo karon na may mga kabit. Di ba? Di ma-relate sa akong pagkapari. Ako gatudlo kog pagtuo, pero ang tan-aw sa mga tao nako dili pagtuo, skandalos. Muna mo samot kalisod ang akong pagsangyaw sa pagtuo. Muna si San Pablo kung imong tan-aw nang iyang gisulti, purting lisura og minyo ka, lisod kayo. Tanawa niyo, ingon siya diri na to, usaray asawa, nindo to katong inong yun usaray asawa. Usa ka pangulo kinahanglan dili sa lawayon og usaray asawa, og nga ang iyang mga anak magtotoo, dili mapatuyangon og dili masupilon na. Kinahanglan dili siya sa lawayon, dili garbuso. Kunyarog ang akong asawa garbusa ka istanan, maigo sa kuana, dili bangis. Unyag bangis ang akong mga anak sa kinsalay kulatahon, di ba? O dili hakog. Unyag hakog kay akong asawa, tanang kulikta adto gid niya, unyag musagol ang madri bugnoon pagyon. Perting gubaas pagtuo mo na ang simbahan na malandong niini, na malandong hangtod may desisyon gyud ang atong simbahan. Mga pare, puslan man nga ato yung isangyaw ang pagtuo, puslan man nga mo disiplina kita sa atong kaugalingon og sa atong pamilya, sugdi na lang ni pagdisiplina sa ato mismong kaugalingon. Pugna nato ang pagminyo og epektibo kayo. Bisag asa mo adto ang pari, basta pari nga nagtinarong sa pagkapari, bisan ang dili mga Katoliko nga mga leaders, mutahod Diyos pari. Kay kahibaw sila unsay gideprive sa pari sa iyang kaugalingon.
Sama ba ni nining mga athletes? Kana ba mga athletes nga ma-champion sama ni Manny Pacquiao nga ato yung pride sa Pilipinas ug sa tibuok Asia nga adunay Asian first boxer nga nagpuyo din his Pilipinas ug sa di na sagikan Jinsan nga nahimong 8th division champion for long time, nahimong champion. Kana di man na mapantayan nga record o pa man na di pa lisod kay i-break nga record, pero unsa may gibuhat ni Manny Pacquiao matud pa niya iyang gidisiplina pag-ayo ang iyang kaugalingon, gani na pa si term nga gigamit, gisakit, gipanish na ko akong kaugalingon aron mo daog. Mao sad ni ang disiplina sa pagkapari, pagkamadri nga Katoliko. Muna nakaingon ang mga tinun-an dire, dugangi among pagtuo Lord kay murag lisod man ni kaayo. Ingon ding Ginoo, kung doon na mo'y pagtuo nga ingon kadako sa lisos mustasa, makapabalhin mo sa kahoy dinhis bungtod ngadto sa dagat. Mo ba itong pagkasultiha? Atong subayon. Kung doon na kamo'y pagtuo nga ingon kadako sa liso sa mustasa, makasugo kamo sa kahoy nga si kumoro, maluka ka og balhin sa dagat og kini mutuman kaninyo. Nay mo ingon namo lisod kayo pugnan padiroy, lalaki gud ta. Or kung ang pari sad effeminate, maibog og isig kalaki sa naagunay daghang sakristan, lisod kayo pugnan oy. Ana kana kung ang atong gamiton rason, pero gamito nato ang pagtuo sayon kayo. Parihara sa nasmingon, bana ka, di ka kaludon na ng imong asawa, siging tupad diha. Mauna lang gid na, lisod manggani kayo, mang-uyab, magsigig kuyog, pulan manggani ka, kana na bang gadug, yun mong higda, tanang baho imong mahanggap, ang tanang bati imong makita, di ka kapulan ana. Pero kung ang imong gamiton pagtuo, kaya ra gyud ang pag-ingon for better or for worse. Unsa nang usa? Isa mo nang til dito natulo man kun nakabukod for ang mga asawa bang nagmahay nas bana ba sa till death do us part. Ayaw sa mo ana napanaylain for better or for worse, in sickness and in health, for richer or for poorer. Una pa tong ikaupat, till death do us part. Gusto man imong patyon mo namin ka jadi padir till death do us part. Ayaw ana, ayaw lahos dito sa nya kay lisod ba na o sayon? Lisod. Gamita imong rason, divorce, legal separation, puyo-puyo, rason man na ada magpuyo-puyo lang usa ta kay og magkinaunsa dili lisod ang pagbuwag. Rason. Pero ang pagtuo gatudlo mabuhat nimo bisan unsa. Basta mo practice kas pagtuo. Ayaw na pangayo nga increase my faith, but give me the grace to practice my faith. Practice, dili increase. Mao na siya nindot. Tanawa, unsay gitubag nato sa Salmo. Ginoo, tubag. Ginoo, mao kini ang katawhan nga nangandoy sa pagtan-aw sa imong naong. Kana, mo na'y pangandoya, faith na, dili na madag rason, kay kung rason lang, lingian ang imong tupad, gamita imong rason, unsa imong makita. Ika ako ning mama, maldita kay instanan. Ako ning igsuon, tikasan kay instanan. Mora na imong makita, kay rason man. Pero iniglingi nimo ginamit ang pagtuo, mingonin ka, mauni ang akong asawa, image and likeness of God. Gasanis Ginoo nako. Mauni akong anak, gasas Ginoo nako. Challenge sa akong pagkamagtotoo. Kay mosuyop man.
Ana, di ba? Mo na imong makita. Tanaw na ko ninyo, mao ni ang akong mga parishioners gihatag sa Ginoo nako. Challenge gid ni kay minus pa kay gipalit nga slot. Ana. Di ba? Nya kung daghan sa gipalit, mao ni ang akong parishioner nga nakapa-increase sa akong pagtuo. Very inspiring. Di ba? Nya, igtanaw sa ninyo nako, gamit ang rason. Nya nasa daay, mangigo na sa niron. Nya nasa daay, maligya na sa ni Roxla. Nya nasa daay, dugay na sa kay ni mahuman ang wali ani. Di ba? Mga inana inyong ipang rason. Di ba? Pero kung maggamit mo pagtuo, ni ana ang Ginoo musugod nagmisa. Medyo lang batig naong pero maugid ni ang Ginoo. Di ba? Mao ni gisultis Ginoo nako karon na unungan gid nako akong bana dili day nako sawayon. Na unungan gid nako akong asawa dili nako kulatahon. Kay gisulti na sa Ginoo pinaagi sa nagmisa nga pari. Mao nay faith. Lingay mong tupad. Lingay ba? Yung naunsay imong nakita nako. Kunutan na. Unsa may imong nakita ron nako. O gamit kag reason, mas stress ka. Pero mo gamit kag faith, mubalhin ang imong mood gikan sa pagka-stressful ngadto sa pagka-graceful. Gikan sa pagka-painful ngadto sa pagka-joyful. Gikan sa pagka-doubtful ngadto sa kamo na lay sumpay, manindog na ta. Mga igsoon, kitang tanan nangandoy sa kalipay gikan sa Dios, busa mapailobon ug mapaubsanon kitang mohangyo sa pag-ingon, pamatia kami o Ginoo. Pamatia kami o Ginoo. Alang sa simbahan, nga magpabiling ligon taliwala sa mga pagsulay, ug makahinumdum kanunay sa kaayuhan sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Pamatia kami o Ginoo. Alang sa atong nasud, nga mukaylap na ang pagtuo kang Kristo, nga maoy atong dalangpanan sa tanang panahon, magampo kita sa Ginoo. Pamatia kami o Ginoo. Alang sa mga nilupigan, mga kabus, mga binilanggo, o guban pang nalisdan sa kinabuhi, nga panalipdan sila sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Pamatia kami o Ginoo. Alang kang halangdong Teofilo Kamumot, nga isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Pamatia kami o Ginoo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson o mamanunta, sumala sa itong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Pamatia kami o Ginoo. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga tagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Pamatia kami o Ginoo. Alang sa mga nangamatay diha sa gugma sa Dios, nga makaambit na sa kalipay nga walay katapusan, magampo kita sa Ginoo. Pamatia kami o Ginoo. Ato sang yampo sa espesyal nga pangamuyo ang kapahulayang dayon sa lain na sang pari nga mikalit og biya nining kalibutana si Father John or Father Constantino Navales Jr., ang parish priest sa St. Joseph Parish sa Tayod, Consolacion. Hatagan unta siya sa Ginoo sa reward sa iyang pagbinuutan o pagkamakugihon na pari ngadto sa pag-enjoy sa gingharian sa langit. Magampo kita sa Ginoo.
Pamatia kami, O Ginoo. Ginoo, sa kanunay, mupasilong kami sa imong landong. Hatagi kami sa among mga gipangamuyo kanimo, nga gituboy, nga mapaubsanon, pinaagi ni Kristo, nga among Ginoo. Amen. Daigon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang ihatago, nadawat na mo kining among gihalan, ang panugbino nga abot sa yuta, ugi naman sa kamot sa mga tao, mahimo sila kalanon sa kalagalang kanamo. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos ang tod sa kahangturan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ng himaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo Dios nga maluluyon dinhi niining Eukaristiya, gisangyaw namo ang kamatayon sa Ginoo. Dawata ang mga gasa nga among gihalad ug tabangi kami sa pagsunod kaniya uban sa gugma. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataw. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Gihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma. Gisangyaw namo ang iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo. Gipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya uban sa malig-on nga paglaom, ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik niyan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi ang imong anak ug alagad si Father John Navales, imong pari nga imong gitawag nganha kanimo gikan ining kinabuhia sa pagbunyag namatay siya uban ni Kristo, mabanhaw ta siya uban kaniya. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahanam nga nasa mga langit, agdaygon ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ng imong pagbut, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlaw. Ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. O dili mo kami itugyan sa pagsulay, inunuwa luwasa kami sa datan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan.
Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaaw sa kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Kaluigi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Kaluigi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa wasala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo. Apani pamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. He is my friend, a man and yet a God. He is my friend, a servant yet a king, who stays with me every moment of my days, whose lamp a light to my feet, a guide to my path. Jesus, my friend, you are a friend to me. In sadness, joy, you stay so close to me. You poured your love, and now I know you more. Jesus, my Lord, my God, my friend. Jesus, my friend, you are a friend to me. In sadness, joy, you stay so close to me. You poured your love, and now I know you more. Jesus, my Lord, my God, my friend. Jesus, my friend. Magampo kita. O Ginoo, nagapasalamat kami kanimo tungod sa kalanon nga imong gihatag kanamo, pinaagi sa imong espiritu, baskuga dinhi kanamo ang imong kinabuhi, ug himua nga magmakanunayon kami sa pag-alagad kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo.
Amen. Pagampo alang sa mga kalag sa purgatorio. Makagagahom nga Dios ug Amahan, pinaagi sa misteryo sa krus, imo kaming gilig-on, pinaagi sa sakramento sa pagkabanhaw, imo kaming giangkon nga imong kaugalingong katawhan. Sudunga nga maluluyon ang imong mga alagad, nga makalingkawas na sila sa mga talikala sa pagkamay kamatayon, iapil na sila pag-ihap sa imong mga santo sa langit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo. Ang kahayag mo'y pagkapalong pagkapalong idadag kanila hangtod sa kahaturan. Mupahulay unta sila sa kalinaw. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kalig-on sa pagtuo. Nga ato ning gamiton pagtuman sa ato mga kaakuhan sa kinabuhi ug mangita gitas naong sa Ginoo diha sa atong tagsa-tagsa ka sitwasyon ug diha ta mahimong bulahan. Salamat sa nakakita sa naong sa Ginoo dinhi sa atong parokya ug mihatag sa ilang mga grasya ang namalit na tog slots. So as of yesterday, ang atong dupes, ang ato nang halin iabot nag 9,871 slots. Atong pakpakan ang namalit niini. Medyo sige lang ginihinay-hinay pero padong maginis pagkahurot. Napay 45,129 slots. So hapit na sad mo 10,000 atong halin. Igtong-tong anig 10,000, gamay na lang ni mahibilin. So padayon tang magampo o mamaligyag slot o mopalit og slots. Aduna unyay dakong grasya nga gitagana ang Ginoo alang sa mga manggihatagon. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaasap kaninyo. Ug manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Diyos. Salutares Hostia, qui celi pandes Hostio, mila primor Hostilia, darubor fer auxilium, onetre loque Dominus, et sempiterna gloria, qui vitam sine terminum, nobis tunet in Patri